So, mayong hapon kanatong tanan. Atong pamalandungan karon ang Ebanghelyo ni San Juan Kapitulo 4, versikulo 43 ngadto sa 54 nining ika-upat nga simana sa Kwaresma, adlaw nga Lunes, pitsa 28 nining bulan sa Marso. Mga igsoon, kung ato giyong aninawon kini karong giingon sa atong Ginoong Hesukristo nga siya wala tuhoy ngadto mismo sa iyang lungsod, no? Oo, niya iya paggiingon sa laing ebanghelyo nga ang usa ka propeta wala tuohi mismo sa iyang kaugalingong lugar, no? Og dinhi karon mga igsoon, usa ka Romanhong opisyal miduol kaniya, no? Miduol kaniya mga igsoon. Og niya sa pagduol kaniya mihangyo, no? Mihangyo nga paadtuon siya ngadto sa iyang balay sa Capernaum aron ayuhon ang iyang anak nga nagmasakiton. No? Tanawa ra na mga igsoon, no? So kung ato ning tan-awon ang maong opisyal sa pangagamhanan, kung ato ni siyang balansihon mga igsoon, sumala ibutang nato sumala sa atoa mismo nga pagtuo, mas bintaha ta. Bintaha kayo ta ano man, nahibaw man tas Ginoo, no? Nahibaw ta niya mga igsoon, no? Dako kayo kahigayunan nga dako gid ta pagtuo kaniya mga igsoon. Og nining tungura ang maong opisyal sa pangagamhanan, kung atong tan-aw ng iya mismong kinabuhi, dili kay ni siya matuuhon sa Ginoo. Apan talagsaon ang pagtuo nga atong makita diha kaniya. Talagsaon mga igsoon. Yano nga pagtuo. Yano nga pagtuo. Giingnan ra siya sa Ginoo nga di na lang ta mangadto, basig layo-layo sad noon. No? Di na lang ta mangadto. Ang imong anak na naayo na. Tanawa ra mga igsuon ko diyan ni Kristo. So iyang gipamatuod nga kun didto sa iyang lugar, sa atong Ginoong Hesukristo, iyang gipamatuod nga kun didto sa iyang lugar wala tuuhi ang iyang mga pamulong, ang iyang mga pagsangyaw, adunay milagro dinhi mismo sa dili niya lugar nga mituo kaniya. Mao baya kana ang atong kasinatian, no? Diha mismo sa atong panimalay, usahay mainsulto ta, di ba? O mismo ako makasinati ko ni ana, parokyano, nangutanas pare, baliko ni nako. Nangutanas pare. Padre, kanang ngano mangyud padre nga kanini ang kinahanglan mangyud tang managkot. Ngano man padre? Siyempre mag-ampo ko ka. Nindot na nga nag-ampo ka, dunay kahayag. Magamit magani kag kandila labi nag brown out nya mukaon ka, kana pa kang mag-ampo ka. Ngano magamit man tag kadila panahon sa ato ang pagpangaon labi nag brown out, mabukog niya ka. O kanang atong pag-ampo ngano naa may kahayag mga igsoon. Ngano na may kahayag? Siyempre sa atong pag-ampo ubanan kini og kahayag, kayang kahayag presensya sa ato ang Ginoo. Mao ba diyan padre? Mao na nga mas nindot nga dunay kay kahayag, walay kandila. Niya usa may dunggo na ana padre nga pag-ampo, kanang dagko nga kandila o kanang liwat nimo nga tagpiso. Napa may tagpiso ro kandila? Wala na no, tagdos, no? Tagdos na karon. Oo niya. Kanang tagdos karon niwang naman kayo, wangkig naman. No, liwat pare. Nya kaning kuan pader, kaning kandila nga kuan, kanini ang gamay kayo dunggon ka anis Ginoo. Parihara. Parihara gid na.
Parihara na mga igsoon. Oh? Magagmay man o madagko nga kandila dunggon sa Ginoo. Adi gyud eh. Wa mo to ni adtog tambalan mga igsoon. Ni adtog tambalan. Unsa may gihimo? Nangutanag yun sa mananambal. Brad, lang ingon man sa pare, pwede ra man kuno bisag unsa nga kandila. Oh, bisag usa lang ka buok. Tag kanang tagkuan tag dos. Pwede naman kuno na. Dili eh. Di na. Mas maayo gyud kanang dagko nga kandila. Nya adto sa pultahan sa kaning sa simbahan sa Danau, adto niya pamili og kandila nga itom. Itom kandila. Kung saan man na, kung saan man ang itom kandila, maunay epektibo kayo. Labi na ay nasuko nimo, niya mubaos ka, itom nga kandila. Kasuway ko niya na ako'y misa ngadto sa Ginsay, naka-timing yun ko. Oh, na mag-6 to dire. Oh, misa ko Ginsay. Niya, nagpaabot ko sa patay, kay nanudlay pa siguro. So, mao nga, paabot sa kungad to. Oh, awa na. Dihay tiguwang. Ambot, dihay ka to siya gikan. Mutana dayon. Padri, gikan gyud ko sa inyong parokya sa Santo Tomas. Sa Dakbayan, sa Danau. Una kung sa mga tumanding, ay, nagpalit ko aning kandila nga tulo ka buo. Anong tuluman? Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Gamahanan man na, Padre. Kung mo ba? Unya, ako ning idagkot nga ni San Antonio. Oo. Unya, sa mga San Antonio, ay, ang way kaluoy. Kukuyawa di ay, oy. Kuyo din nga tuwa din San Antonio de ron, duha ka klase. Ang San Antonio may kaluoy o ang way kaluoy. Nya, manding, kining atong San Antonio din puno manas kaluoy. Sige lang, Padre. Sige lang. Nga naman, naay nangutang na ko. Hangtod ron, gitago-taguan ko. Akong edad, dako na kayo, Padre. Una, gitago-taguan ko. Mauna nga akong dagkutan, Padre. Sulayan ako. Tanaw na to, mubayad ba? Oh? Ako na siya gihingnan. Manang, bisag 200 pakakandila ang imong dagkutan, nga puros itom, mangitong na lang imong kalimutaw. Kung ang tao mubayad yun. Ha? Kung dili, mutago yun. Tinoo dili? Tinoo na ay. Ha? Sa mga igsoon ko ni Kristo, kanang kolor sa kandila, maitom, maputi, mapuwa, ay sus, pariha rana tanan, kandila rana. Di kay muadto ko sa kuan, Santo Tomas, kay managkot ko. Oo, kaning kandila nga kong gamiton, puwa, aron ko, maminyo o usap. Jesus Maria e Josep. 80 anyos na imong edad, ganahan pa ka magminyo gusap. Bisag usa pa ka kasakong kandila ng imong idagkot, yamiran ra ta. Ha? Sumaw na mga igsoon ko ni Kristo ka na bang siguro anaa ang pagtuo sa Ginoo apan gipiyungan lamang. Nganuman mga igsoon kay natuugod nga katawhan ganahan ta og maniguro sa ato ang pangandoy o sa ato ang hangyo sa Ginoo. Oh? Niya aron siguro gyud hala tanang pamaagi himuon mga igsoon dito kog syudad nagblessing kog usa ka tindahan. Niya i-timing man na nila 8, 18, 28. Oh, niya ang gipatukar pa gyud pag humag blessing 8. No, ngano 8 may nagpatukar? Pongsoy, Padre, pongsoy. Kumuyana din eh. Oh. Pagsod na ko ngadto sa ilahang opisina, sa ilang tindahan, oy kompleto. Kompleto mga igsoon. Santo Niño, katong gagmay, katong dagko. Laing-laing sinina, na yellow, na green, na pula, ha? O naay puti nga Santo Niño. Kuha na sa pader, gikompleto gid nako ning kolor sa Santo Niño.
Wa pag yun makontento. Sa Pikaside, Santo Niño di Palaboy. Ano gitawag nila suruyan ng Santo Niño? Kung ngano naman po imong Santo Niño Palaboy, lain-lain sa kolor. Ay mas may man ang laagan padre nga Santo Niño kay kugihan mangitag kwarta. Oh, ingani ra di ay. Nya sa mayang negosyo. Sama sa imong negosyo, sister. Ulad, dayo, kusog ra bagyod taong kayo. Bitaw? O kaluoy sa Ginoo, ming-click ang iyang negosyo. Sulahi ko nun ninyo. Sulahi ko nun ninyo. Ha? Bitaw? So muna mga igsoon ko diyan ni Kristo. Nga, niining kalibutanan, kung muingon tagpo nga mga igsoon nga, ang atong pagpabilin sa Ginoo, ang atong pagkamasulundon kaniya, pinaagi sa mga pagtuo-tuo lamang, muragwa ta mo increase o wala ta mo mature sa atong pagtuo. Oh? Nga naman, mga igsoon ko na ni Kristo, kay mismo gihagit kita karon sa atong santos nga ebanghelyo. Oh? Sa may paghagit sa atong Ginoo, nga mutuo kita kaniya sa walay pagduha-duha. Oh? Gitandi karon ang pagtuo ni ining maong tao. Oh, wala na, dili na kinahanglanon ang milagro kay ang Ginoo muhatag man gyud sa milagro. Ha? Gihag kita karon sa tong santos nga ebanghelyo ang atong pagtuo kaniya o ang pagtuo sa maong Romanhong opisyal, mga igsoon. No? Nga gamay rag pagtuo sa Ginoo, kita tumutuo ni Kristo, mga igsoon, binoniyagan pagyon sa akong Ginoo. Og nganong dili man kita mutuo sa nagtudlo kanato sa mga pinadala sa atong Ginoo. Huh? So mao nay nakaporke nato mga igsoon. Musukol pa maganing pare. Musukol pag pare labi nag imong ingnon nga, Jesus Maria, sige mo panggunting anang sinina adiha o kaning buhok sa mga santo. Di gina makatabang ninyo. Huh? Nagpasuroy og ninyo kanang panahon sa Pasko. O, kumplito ang kamot. Tuyoon man gud sa himugod nga ang kamot sa ninyo magsiwil gina. Uy pagbalik, wa nay kamot. Wa na giko. Gikuha gyud mga igsoon. Ha? Oh, ang resurrection sa atong parokya. Taas kay buhok, liwat sa madre. Oh, taas kay buhok mga igsoon. Pagkahuman gyud kay taguo na padung namang mayo. Ulahin na mo na bantayan, kabhang na yung taon. Ay? Horot-horot mga igsoon. Ha? Oo. Ha? Nangutana ko para unsaon man na sa mga tao. Ambot pa diri lain-lain man na sila gamito na ang uban na ilang ituob unya kanang ipaaso sa ilang kamot. Unya kinsa tong unang babae nga ilang mahikapan niya kanini ang guwapa. Musunod na nila pa dir. Ano ba? Uy, mas maayo sad siguro magsunog-sunog sad ko. Ha? Bitaw mga igsoon. So, ato ni siyang tangtangon. Dili kini makahatag ka nato o pagkaugmad o pagkahamtong sa atong pagtuo mga igsoon. Huh? So, sa mangayo ka sa grasya sa Dios nga kung ang sa atong kaugalingon nangandoy tagkaluwasan, una sa tanan ang yano nga pagtuo. Ikaduha, nga kahibalo kita maminaw sa Ginoo. Ikatulo, kahibalo kita nga musunod sa iyang mga pagtulunan. Amen? Amen. Manindo.